Morning! Morning, ma'am. May buntag. Morning, Abire. Magleksyon taron. Okay, ma'am. Manaman ta sa kayo mga tubay mag Manila. Do manaman ta ato, kamaon mo managalog. English ta kay mga tumog Amerika. English, ma'am. Sa Manila, ma'am. Umuwi kami English. dito, ma'am. Nahirapan Bisaya, kami. i-translate sa English. Nahirapan kami sa kaliso doon. Ikaw una, tutong tugsok. Ako'y una malatikan. Katikasan yan ni mo ma. Sama ka ba? Huwag mo ka. Sige. Mamay, kuwan, ma'am. I-translate sa Bisaya, i-translate sa English ang ako istorya ha. Ilawom sa kahoy. Under Domingo. Under the tree. Very good. Ay, sa'yo na raw ni tugsok oy. Yes! Ikaw taguray. Tama na, ma'am. Tagaitag tubig. Isod mo ka nang gitubahan, ma'am. Ako problema, baga pa magkadunggan. English. Ano? Dos, Nari timer ha. Taga, ano? Taga. tres, Okay. cuatro. Tagaitag tubig. Tubig. Tubig bitaw. Uyap. Tubig. Sami. Video. Video. Tonight. Withdraw ice candy. Lamtikin Gahe anong na, ganit ma'am. taguray. Lamtikin Video anong ganit hotel. taguray. Video. Still lang yun yung dana. Ako, tingin na gina rin yung dana. Yeah, mana. Ikaw yung listo. Ikaw. Gaitag tubig. I give you water. Gaitag tubig. Ano eh? I give you ice water. Takla bang yan? Subat. Kita. Murang ipaka man. Murang bunala. Ikaw limo koy. Gaitag tubig. Give me a water. Pwede. Give me a water. Okay, balik tutong tugsok. Ma'am. Ibabaw sa lamisa. Babaw? Saan may babaw? English ang babaw? Ang ubos, andin. Babaw. Babaw sa lamisa, no? Hi to table. Ha? Hi to table. Nele. Dili pwede? Dili. Ibabaw sa lamisa. Hi to table. Ayaw pa na lang mo. Taguray. Over the chair. Over the chair. Ano, Jer? Lamisa. Dili bangko. Imo nga oy. Ikaw Over taguray. the table. Ha? Over the table. Sakto na si Kuan. Tutong tugsok. Over the table. Tulo man yan. Nilaptik mo na sila mamatag to. May limit. Ayaw. Ikaw taguray. Ayaw, paglaptik ko. Asa ka pa yung ingon? bogo kay ko. Diyan mo, mga lagi mo siyang utok. Ay, mamino. Sige, ayos na nalagti ka na ka. Asa ka pa ingon? Asa ka pingon. Why do not tre? Sa hingas na ako. Why do not trip? Asa ka paingon. Asa ka pa ingon? Katulo na, katulo. Donyo. Ay, dunyo. Dita kalito ka na boy. Dita ka. Asa ka paingon. Ato pa. Asa ka pa ingon? Nanti kay lakpon. Donyo around to Domingo tre. Dinagaw si Mao. Ito niyo account, amigo. Wala na? Wala. Answer? Mana siguro? Laptek?
Ikaw yan, Misto. Asa ma'am? ka paingon? Asa ko paingon? Ha? Oo, mo English. Kwan, sayo na ro. Tigin mo ko lagi sa parte sa mga pag yan mga English. Okay. Pana, mulakaw mga Ah. walking. You okay? Sala, do you okay? Video walking. Walking to tomorrow. Okay, Tawa. tumaro si mong kagara. Ikaw alimo kay. Asa ka paingon? Where did you go? Where did you Where go? did you place that? You are now? Dili. Where do you place now? Agay! Please now. Please now ay. Na, Tatang tagsok. balik. Asa ka paingon? Kitag piso. Asa paingon? Ah. What did you need? Mana na mamay? Asa ka paingon? I can explain. Kumana na, ma'am. Paulan na siya, last na siya. Asa ka paingon? Mao naman ta, ma'am. Dili. Sadayan sila na. Asa ka paingon? Asa ka paingon, sir man, sir? How you know why? Why you know? Where are you going? We are going. Ikaw, Taguroy. Wala, kumana na, mamay. Last, Taguroy. Ay, sige. How old are you? Oh. How old are you, di ay? My name is Ernesto Samuka. How old are you? Ano dahil yung my name is Ano dahil yun ay my name is Ernesto. Gini na. Ernesto! Oh. How old are you? Alright, sorry. Ano, mau to tong kuha istorya ni mo, imo tong pangalan. My name Ernesto Samuka. Ay, ito lang! Katal, ma'am! Kita ko tunggal! Pila yung mong edad, Ernesto sa mga kaniya. Pila yung edad mo, Ernesto sa mga kaniya. Huwag kayo edad. Kaya ba? Rabon nung namayo!